Mga igsuon ko diha ni Kristo, laing higayon na usab sa itong pagtuon sa pulong sa Dios nining takna sa kabuntagon. Ang atong topic nining nga kabuntagon naguluhan ang bag-ong kinabuhi. Ang teksto nga atong pagatun-an nining nga kabuntagon higala igsuon na makita sa Roma kapitulo 6 bersikulo 18. Nagingon ang pulong higala igsuon, giluwas kamo gikan sa sala ug nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatat. Kay giluwas man kita gikan sa sala higala igsuon ug nahimo ng ulipon sa pagkamatarong. Nahimo kitang mga alagad diha sa atong halangdong Dios. Kita nahimong gawasnon diha sa gahom sa balaod ug kita nahimong mga linuwas pinaagi kang Kristo Jesus. Kaysa kaniadto nga panahon higala igsuon, nahimo kitang ulipon sa balaod, sumala sa mga kasuguan nga gisulti sa Dios ngadto kang Moises. Apan karon ang Dios naghatag sa iyang bugtong anak aron kita mahimong gawasnon diha sa atong mga kasalanan. Sumala sa kasulatan, ingon ang kasulatan sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 14, kay ang tibuok balaod natingob sa usa lamang kasugo. Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugaling. Nan kun kita higala igsoon na higugma sa atong kaugalingon, kun kita nagamping sa atong kaugalingon, kung kita nagabuhat sa kabubuton sa Dios, maingon man usab kita higala igsoon ato usang pagabuhaton ang pagsulti sa mensahe ngadto sa uban nga mga katawhan nga wala pa nakadawat sa kaluwasan nga gihatag o gitanyag sa atong Ginoong Hesus. Aron sila usab mga higala igsoon mahimong gawasnon sa ilang pagkaulipon diha sa mga kasalaan. Tungod niini mga higala igsoon, nahimo kitang mga linuwas, nahimo kitang gawasnon sa pagkaulipon, nahimong kitang binadbaran sa gapos nga mao ang pamuhat sa kaaway nga mo'y naglingla sa tibuok kalibutan. Sumala sa Roma kapitulo 6 bersikulo 18, ang kasulatan nagingon, giluwas kamo gikan sa sala ug nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Nan mga higala igsoon, kung kita giluwas pinaagi kang Kristo ug nahimong gawasnon diha sa mga sala, nahimo kitang ulipon sa pagkamatarong ug nahimo kita nga hininluan gikan sa atong mga kasalanan. Kung kita nahimong gawasnon sa sala, kung kita nahimong binadbaran sa gapos, unsa man ang angay nato nga buhaton, kinahanglan higala igsuon nga dili kita makighugoy-hugoy sa mga dili magtotoo. Sumala pa sa kasulatan, nagingon ang kasulatan sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 14, ayaw kamo pakighiusa sa mga dili magtotoo, kay dili gayod magkasinabot ang matarong ug ang dautan, o maginambitay ang kahayag ug ang kangitngit. Ang kahayag higala igsuon nagsimbolo kini sa pagkamatarong, ug ang pagkamatarong ato kining makaplagan diha lamang kang Hesus. Ug ang kangitngit higala igsuon nagsimbolo kini sa dautan. Muni nga gisulti sa kasulatan nga dili gayod magambitay ang kahayag ug ang kangitngit. Busa higala igsuon gamay nga pahimangno. Kinahanglan gayod nga atong kanunayon ang pagkat-on sa pulong sa Ginoo. Kanunaya ug batasana ang pagtuon sa pulong sa Dios. Ingon ang Biblia diri sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15, pasidunggi hinuon ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo may tungod sa inyong paglaom, apan buhata kini sa kalumo o pagtaho. Kita mga higala igsoon ingon nga mga linuwas, gikinahanglan nga atong mapakita ngadto sa Dios kung saan paagi ba kita angay nga magkinabuhi, kung saan paagi ba mudanag ang pagkamalumo. Dapat aduna kitay kasing-kasing nga malumo higala igsoon, aduna kitay gugma sa atong isig katao ug aduna kitay pagkamapaubsanon sa atong kaugaling. Sa laktod nga pagkasulti higala igsoon, kinahanglan nga magmalumo kita o kinahanglan magmatinumanon kanunay diha sa Dios. Ingon ang pulong sa kasulatan diha sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 14, pagmasinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Buti pasabot higala igsoon na kinahanglan kita adunay pagpugong sa kaugalingon. Kat-on kita unsaon pagdala ang atong kaugalingon diha sa bulaton sa Dios ug atong kat-unon ang mga butang nga ikahimuot diha sa Dios higala.
kinahanglan nga atong ipakita ang kabag-uhan sa atong kinabuhi. Kay nganuman kita nga mga alagad sa Ginoo higala igsoon, ma-identify lamang kita nga mga alagad sa Ginoo kung ang atong kinabuhi na bag-o diha sa atubangan sa Dios. Ingon ang teksto sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 23, kay kamo na tao pag-usab, dili sa tawhanong paagi kundi pinaagi sa buhi o walay katapusan nga pulong sa Dios. Nan kay natawo man kita pag-usab higala igsoon, aduna kitay kabag-uhan, adunay kausaban ug kalahian ng atong kinabuhi sa dihang nausab ug nidawat kita kang Kristo, sa dihang nahimo kitang mga linuwas sa Dios. Aduna kitay gamay nga application may tungod nini nga mga pagtulon-an nga atong gitun-an ini nga kabuntagon ni Galaigson. Kung saan sang paagi ba nato mapakita ang atong pagkalinuwas? Kung saan sang paagi ba nato mapakita ang ato ang pagkinabuhi ingon nga mga alagad sa Dios? Ingon ang panultihon kapitulo 3 bersikulo 3, ayaw gayod isalikway ang pagkabuutan og pagkamatinumano. Ikwintas kini sa imong liog o isulat kini sa imong kasing-kasing. Mao kini higala igsoon ang gikinahanglan nato nga dapat dili nato kalimtan ang pagkinabuhi nga matarong, pagkinabuhi nga buutan sumala sa kabubuton sa Dios. Dalay gyud ang Dios higala igsoon.